Dili momeno sa tulo ka mga kaso ang gipasaka sa kapulisan batok sa mga suspect nga gitumbok nga mipusil patay kang Negros Oriental Governor Roel Digamo ug sa laing 8 ka mga tawo. Samtang lain pang mga suspect nga nalambigit sa maong krimen padayon pang gipangita sa kapulisan. Ani ang report. Unang napasaka sa Bayawan City Prosecutor ang mga kasong illegal possession of firearms o explosives batok sa gitumbok nga mga suspetsado. Nagkalain mga armas, mga bala o explosives giingong nakuha sa posisyon sa mga sinumbong sa gipaygayong hot pursuit operations. Samtang gitugan ni Attorney Richard Inuho, Provincial Administrator, nga may isukibs nga mga lain pang pangan sa gipasaka og mga kaso. I did not get the exact number, but insofar as the illegal possession of explosives, I think the cases were filed against the 3. But for the rest, because aside from the apprehended assailants, there were developments that other persons can be included in the complaint. Whose personalities I did not know. Gipaybawan ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare ang tigpamaba sa Special Investigation Task Group nga padayong ang gihimo nga hot pursuit operation batok sa utok ug uban pang mga nalambigit sa pagpatay. Gawas sa kapulisan miabag usab ang kasundaluhan nga mibantay sa mga entry ug exit points. As far as the police and the military is concerned, we are trying to seal all entries and exits now in relation to our hot pursuit operations. No, there will be security measures as this case progresses. Sealed but not locked down. That Sealed, doesn't mean sealed locked down. for the purpose of tracking down the suspects. Samtang gihaya ang lawas ni Governor Digamo sa ilang panimay nga nahimutang sa Barangay Hunob sa Dumaguete City. Dako ang pagduda ni Pamplona Mayor Janice Digamo, asawa sa gobernador, nga politika ang nagpaluyo sa krimen. Generally, if you look at Negros Oriental from a very honest perspective, this is a very peaceful community. Except that there are people in power who seem to always to steer the peace and order. And in my belief, this someone causing terror could be the same people behind the massacre that happened in our resident very recently. Uban ni Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.